Asa nakadiay ang Ark of the Covenant, kung diin dito nakatago ang napulo kasugo sa Ginoo, ang pinakabalaang relic sa kalibutan. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Kasagaran sa mga biblical scholars nag-ingon nga mga high priest sa Israel na tag-anan na nga adunay mahitabong pag-atake o pagbungkag sa pinakasagradong templo nga naa sa Jerusalem. Maong giikyas dayon nila ang Ark of the Covenant sa mga kuiba ilawom sa Temple Mount sa Jerusalem para kini matago o maprotektahan. Gituuhan pud nga pila ka siglo ang milabay mahuman ang pagkabungkag sa templo sa mga Hudiyo. Ang Ark of the Covenant kinadiskubrihan og gikuha sa usa ka grupo nga ilado sa tawag nga Knights Templar para kini protektahan. Ang Knights Templar kay mga sundawong monghe o mga warrior monks sa mga Kristiyano para makipagbisog niadtong panahon sa krusada sa Katoliko sa Holy Land gikan niadtong mga tuig 1100s hangtod sa 1300s o sa sulod sa 200 ka tuig nila sa Holy Land. Daghan kaayo silang nadiskubrihan ng mga treasure sa Israel. Sila mismo ang nagpamatuod og nag-ingon nga nakadiskubre kuno silang mga biblical treasure sa Jerusalem. Pero aduna po'y mga nag-ingon nga ang Ark of the Covenant kuno naa sa nasod nga France. Adunay nag-ingon nga gilubong kuno kini sa mga karaang katedral sa France o kung nganong naabot kini sa France kitungod mahuman mapildi ang krusada sa Holy Land nang huli ang mga Knights Templar sa Europa o gidala kuno nila kini ang tanang nadiskubrihan nila sa Jerusalem pabalik sa France kauban na niini ang Ark of the Covenant. Niadtong panahon sa ikadawang gubat sa kalibutan, gikubkob sa mga German Nazi ang lain-laing lugar sa France para pangitao ng Ark of the Covenant. Tungod kay aduna kuno kini gahom nga gamiton sa mga Nazi para modaog sa gubat. Pero aduna po'y mga mingtuong ang Ark of the Covenant kuno kay wala sa France kundi napunta kuno kini sa Roseland Chapel sa Scotland. Tungod kini adtong 1307 tanang Knights Templar sa France gipangdako ug gipamatay sa mando ni Haring Philip IV sa France. Mao gidala sa Knights Templar sa Scotland ang Ark of the Covenant kauban na niini ang uban pa nilang mga treasure nga nakuha sa Jerusalem. Pero aduna po'y mga mingtuo nga ang Ark of the Covenant kuno kay wa itago kundi giprotektahan ra kini og pila ka gatos ka tuig anaa kuno kini sa Aksum, Ethiopia sa St. Mary of Zion Church. Usa ka monghe sa simbahan ang dili pwedeng mugawas didto nga mo'y gisaligan nga mobantay sa pinakabalaang relics sa kalibutan. Gitugyan na niini ang iyang kinabuhi para sa pagbantay lamang sa Ark hangtod na siyang kamatayon. Daghan kaayo ang mga pangutana kung tinuod ba gyud nga naa sa Ethiopia ang Ark of the Covenant. Ug daghan pong mga Hudiyo nga naa sa Ethiopia ug nganong naabot sila ngadto ug si kinsa ang nagdala sa mga Hudiyo sa Ethiopia. Matod pa sa mga Ethiopian kung nganong naabot sa ilaha ang Ark of the Covenant kay tungod kuno niadtong 3,000 ka tuig na ang milabay ang ilahang rayna nga si Sheba ning bisita sa Jerusalem para maila-ila ang hari sa Israel nga si Haring Solomon nga mao'y nagpatupod sa unang templo sa Jerusalem. Nagkagusto dayon sila sa usag-usa og nagbunga ang ilang panaginigugma ug usa ka batang lalaki nga gipanganlan lag Menelik, ang pinakaunang hari sa Ethiopia sa Solomonic dynasty. Pero wa magdugay ang rayna sa Jerusalem ug namilit kini sa Haring Solomon nga kinahanglan na siyang muuli sa iyang nasod para sa pamalakad niini kauban ang iyang anak nga mao'y mupuli niya sa tukmang panahon. Migsugod ra pud si Haring Solomon ug didto nagipadala sa hari kang rayna Sheba ang Ark of the Covenant kauban ang daghan kaayong mga Hudiyo para ubanan nila ang ilahang paglakbay pabalik sa ilang nasod ug ang pinaka-importante sa tanan kay para proteksyonan ang Ark of the Covenant sa Ethiopia. Hangtod karon na napapunog ngadto sa Ethiopia ang Ark of the Covenant. Diri na lang ko ito magayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiseth TV para sa mga musunod nga videos. Salamat sa pagtanaw.